Si Jesus nakikumparar sa iyang kaugalingon ngadtos mga kawatan o tulisan. Ang iyang kaugalingon gigamit niya nga example nga siya maoy pultahan sa turil, pasabot agianan padulong sa kaluwasan. Kay kun ang mga karnero naara gyud sa turil, dili pasibsibon, mga matay man na sila. Nya sad og naasay mukuha sa karnero pero di mo agis pultahan, kawatan pud na ihawon ra pud ng karnero. Muna ang kawatan kuno muanha aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mao ni siya'y quality sa kawatan. Mukawat, pasabot, mupahimulos o unsay kwartang naa diha o niya mupatay. Kanang kawatan basta naay mubabag ana, patyon man jud ka. Niya mulaglag, muguba. Sa imong kinabuhi kinsa may imong pinangga, si Jesus o ang kawatan? Tubag. Karon bitaw makita ginako ang usahay ba kaning mga kawatan kay kana lagi either mangawat, magpahimo sa kwarta, or mupatay o mulaglag. Example, tanawa kuno unsay nahitabo sa hinatag sa Ginoo kanang buhok lang ba? Unsa man gialimahan o gipatay na? Inyong mga buhok ba? Gipatay no? Di na, wa naman, di naman na natural. Nya ikaduha, gipangwartahan mo, mahal kay nagbayad. Ana, nya gilaglag mo nang magkahila ng inyong mga buhok, di na gyud tarong ba? Kaya nga naman, chemicals naman. Karon sad sa atong mga pagkaon, daghan kaayong naghatag natong pagkaon nga kanabang makapatay, nya mura tag ikawatas atubangan kay bayad tag maayo, unya human malaglag ta. Mao nang daghan na kaayong cancer, daghan na kaayo mga kidney failures tungod sa mga chemicals nga gipamutang des pagkaon. Nya unsa may tumong nganong gibutang og chemicals ang mga pagkaon, ang mga pagpatubo ani mga kuan, kwarta. Mao man ay kinaiyas kawatan, kwarta gyud, kwarta. Kamo, unsa may inyong gimahal? Si Jesus o ang kwarta? Dili mo makig-away sa inyong silingan tungod sa kwarta? Mayo. Tungod anang yuta? Tungod anang mga sweldo? Di mo magyaw-yaw? Oh, na, so good na. Tungod anang mga utang? Way nagkinihaay ana. Kwarta. Mao na ingos Jesus, ako mao ang maayong magbalantay. Ang di mo agi nako kawatan. Nya karon ra ba ang pamaagis kalibutan murag yung kawatan. Unsa man ang kawatan, di mo agis gate, mo ambak sa mukatkat sa koral. Gusto ba ka ng automatic? Gusto ba nga di mo agi sa process? Pare lang anak karong premarital sex. Kana ba mga batanon nga mga dalagag ulitaong nag-uyab-uyab, di naman ganahan magpakasal, tinukhangay man ritso. Di ba? Nay mga anak, pero way mga bana. Daghan na kay karon nga wa pa kaabot og 50, di na mga anak, 20 pa lang gani, gilaygit man. Gilaygit. Kana bang gusto nato ba nga dali bitaw? Magunatas Ginoo, di ta moagi. Mao sa guna ato mga naong. Gusto ka nga mo puti, tawag ang Ginoo nga paputian ni akong naong. Uy, hudhiran man din anang mga chemicals, imnan man din mga chemicals. Mausad ang atong mga gender karon. Ang mga laki gustong mobalhin ngadto sa babae.
gustong mahimong female ang male, di magagad sa Ginoo. Ana, magpa-transplant sa ilang genital organs, or kung dili man, muak na yun nga murag babae. Padagkuon ang ilang dughan, pinaagig chemicals, mga laktod ba, nya gastog dagko kayo. Kwarta gihapon ang palihokon. Ambot kaming mga pare, makalaktod ba kami kulikta nga di mo misa. Usahay, makaigo sa may usahay. Pero kasagaran na mo, misa gid sa amin, misa usa una kulikta. Ang ato nga muagi tas Ginoo. Ako bitaw, sige man kong ingon nga ato ning paspasag palit atong slot ha, kay aron kana ganing makatuko dayon ta diri sa atong kumbinto. Mao ni akong ingon. Pero ako nakita nga naagid siya kaugalingon niyang face ba, dili kay siya paspas. Mao na siya ang gustos Ginoo. Kada bang mag-agad ta siyang kabubuton. Nasay uban moingon dayon nga gusto jud kong manganak, Father. Gusto jud kong makaanak. Nya wa man kay uyab. Yan siya pa anak, ilang ko. Maingon sa pari, kana radi ay. O nang kami usahay, mahimo sad ming amahan, nga dili bana, father me, nga dili na spiritual. Kay mailad sad mi anang manglaktod sad ba, niya iapil-apil mi. Ganahan, biasa mi mo apil panagsa. Nasay uban, nga di gyud ka anak, magpa-injection anang sa tawag kanang in vitro fertilization process, kanang anha sa test tube i-fertilize niya ang fertilized na nga sa tawag ubong i-inject dito sa butang sa tiyang taguangkan sa babay tos matres aron mo tubo siya mahimong bata. Murabag ang di ka anak atong paanakon, ang kusog mga anak ato sa putlon, mga buangon kay tastanan. Buangon. Mauna ingos Kristo, mga kawatan mo naglaglag, nagpatay. Si San Pedro diri sa unang pagbasa gisaway tungod kay ni violate siya sa kanang gitawag nila standard na kinahanglan gyud ang limpyo nga tao nga laki kanarang tinuli. Muna ang dili mga Hudiyo, di man magpatuli. Hugaw na, hugaw. Ningo San Pedro, mao masadi akong hunahuna, pero gipakita mas Ginoo nga ang hugaw, nga atong gitanaw nga hugaw, iya manggitagaan sa Espiritu Santo, parihara sa paghatag nato, kinsa man ko nga mosupak sa Espiritu Santo. Kinsa man ko nga mosupak sa Ginoo. Pasabot doon na siya ang Ginoo. Nasa panahon, manglaktod ang Ginoo. Kanang gitawag na ito, milagro. Milagro ba? Nga ang tao nga di kalakaw, usa lang kahikap, lakaw dayon. Milagro na. Iya sa nang pagbuot. Basta muagi lagi niya. Nindot yun na, basta muagi niya. Abasin ba ding milagruhan sa ta? Ikasunod simana, hurot na ning 49,000 na slots. Di, matuman sa dangyang pagbuot. Di ba? Asway, kanang imong bana nga nangabit, ayaw na laging nangabuwagi dayo na. Imo man sang ditsoon, ing na agi sa Ginoo. Sa asa man kumuagi day. Dito sa simbahan, luhod usa dito, una pa ka muadto sa imong kabit. Gikan ka sa imong kabit, muari ka nako, agi usag simbahan. Kana mo isulti. Tanawa, di ba 30 ka tuig, bagsige na siya gaagi simbahan. Ito pa doong, hari na sad, balik na sa nimo, ana. Di, at least niagi siya sa Ginoo. Saman, sakto? Ni ayaw sa buwagi. Pangutan na sa Ginoo sa ni Lord, buwagan ako. Kaya kita ko, divorce dayon, separation dayon. Murabag kita'y gabuot ba? Ana, ayaw, agi sa simbahan. Lord, sa ni buwagan, siya uli sa inyo. Balik lang niya ugma, simba na sa ka. Sa ni Lord, buwagan, animal kanistanan, ayaw usa. Balik lang sa dire. Ug mahimo, palit la usag slot. Palit sa kag slot. Lamdagi ko, Lord. Sige lang. Tanawa, di ba? Moabot na nag 40 ka tuig. Maurag po na imong pangutana. Nga na-enjoy na kasi imong kinabuhi.
Nya mangamatay man kitang tanan. O mamatay din tong imong bana. Wa na kay problema. Patay naman. Di ba? Imo dayong ilubong, iagi sa simbahan, pero bayad sa dog stipends pare. Nasa kay ihatag ba, pero man sa kapugsa nga dako gyud. Di man ni kinawatay ang ato, love offering man o di mahatod na nimo sementeryo imong bana. Moingon din ka dito, salamat Lord, imo na gyud siyang gipapahuway. Siya ikaw di ay, di ka kapahuway anang sige niyang balik siyang kabit. Dugay naman kung nakadawat anak Lord, relax naman ko. Awa na di ay, di kay healing. Mao to nga kandidato dayon kas langit, nabilong na ka sa turil sa Ginoo. Ug mao nay atong gitubag sa atong salmo nga nag-ingon ta, unsa to? Turagong basahon. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ayaw itugot nga ang imong kalag magsigilan ma-dehydrate ang pangandoy sa atong kalag ang buhi nga Dios. Muna usahay masakitan ta, una pa ta makakita makainom o Ginoo. Usahay mainsultuhan ta, mabugatan ta, apan usaray tumong nga ang atong kalag matagbaw sa presensya sa Ginoo. Muagi kita siyang pamaagi, dili sa atong pamaagi hangtod na lang noon nga hinganlan tas Ginoo og kawatan og tulisan. Gilingian na imong tupad ingna kawatan ka. Ingna kawatan ka. Ana. Imo nang gikalit og usab ang color sa imong buhok. Imo nang gikalit og usab ang imong kilay. Kawatan ka. No? Muinom ka ng pills, kawatan ka. Imong singhagan imong anak para mo muhunong, kawatan ka. Wa ka moagis Ginoo. Ang pamaagis Ginoo atong sundon ha. Dili gani iyang paagi ay ginagbuhatan. Nindog ta.